guys, oh. Linya-linya na mga tao. Tourist terminal mo na siya sa terminal guys, ah. Terminal sa Ormoc, no? So, pinagkas tao. Ano guys. Oh. Lapad na kayo diri ang port terminal sa Ormoc, no? So, ako na ngayon kasaban guys ang port terminal sa Ormoc guys. Yan. Dito kay suroy ta sa laing lugar guys na. Ano? Pagpas ko guys padung sa light shipping barko. Atong oras lang guys, alas 8 na sa gabi. Alas 8 Gs sa gabi. Sumisis to sa akong likod. Sa kulikot. Aduh, semutan ning kot liha. Segud tetap segud. Kita taas. Oh, tikit tay. Ya, tolong persis. Asa mata? Oh, bobok. Dari ini dari sa third floor. Yan. 166, kamu ni ma'am. Ito. Roll din sa TV. Kani. TV na. TV ya, video na. Okay. $166. Tapos kinauluhan na to ah. Kaya 200 pa eh. Dara. O sa man 163 niya. Asa man ka? Ha? Arko, diri ko. Okay. So na mo tihiras guys. Asa man ka diya ka? Siya, pwede tapos ulit ito sa niya. Kung wanay kuha sa ticket. Ayan o. So muna yung Ormoc Port guys. O ayan. Syudad sa Ormoc. Ayan. May magabi diri ano.
Mga tourist dahil sa ubos, no? Pirunong baktas. Ito. Solid dire. Ayan guys. Ito nga beer 4 no. Oh. Yan kay Manila. Okay. Ayan mo isakin guys so light beer 19. Ayan mga barko guys, ang daming barko. Wala lang. Barko, barko. Kita rin mo. O pa nang usap mo or ha? Pero mo. Oh. Kulay ng barko. Lady of Fortune. Takbo ng barko. Sikat ko ang kwan, mga tao. Pero Cebu na ta. Manila ka mo. Ah, asa ta? Cebu naman ta. Kaya naman sa Cebu. Abo, nasa ta palungan eh. Audi. Jubilee isa ka. Orbit mo. MC Dota. Mas ba? Kita. Dito mo exit mo dito. Kamay sa mana, kaon na ng kamay. Ngamay naman sila, ngamay ko mga pangaplik man. Para ngabay na siya. Pagkaon siguro ng kamay. Ano ta? Ya?
Tawid, daon siya ba? Wait. Number. Pare number. Oh, dara. Kuya, sa jail switch niya. Sa Algandon. Morning, may buntag. Oh, launan mo. Inom-inom. Basta Friday sa Tuesday dire. Tagay man. Lahi na gid no. Lahi na gid panahon Duterte no. Nga araw nga mga nga mag-inom-inom bawal mo na sa panahon pang Duterte. Karon na balik ng mga kuan sa kalsada. Ba na instructor. Lahi ron sa pamalakan ni BBM. Oh.